Panahon na hatagan na itong katapusan ng tanan niya. Sobra na kayo pagpasakit nato sa usag-usa. Kalimti ko. Aron kalimtan sa tanan. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga dili ikaw. Wala lagi ko nakita nga kausaban. Magulanon lang gihapon ka. Wa ni kaso. Sulti ko. Kung doon ay mga kausaban ng mga naunaan mo ha. Di ko gusto nga maglaon ko. I love you. Lila. Nga nung imo pa man ito, magusin mo kagalingon niya. Wala sa may gugma mo. Kalimti siya, Lila. Gusto lang kanyang pasakitan. Lila, I love you. Kinahanglan mo desisyon ka. Isugan na ko ang tanan. Tungod og alang nimo. Kung gusto ka mong palayuan ng dapita, aron makalimtan si Christian, buhat mong tanak. Salamat na lang dito. Ako na itong utang niyo. Lila, di ko gusto masakitan ka. Gusto. Kung mo na yung gusto. Pues, sige. Wa ko isa. Igo na akong sakripisyo akong kalipay para mabuhi siya. Apan ipasakitan ako. Kana, naramang din na. Luoy na kayo nagpaabot. Na maabot ang panahon niya magkakita ng balik. Nagtuo ko nga mabalik ang tanan. Apan masayot ko. Mupalayo taning dapita. Kalimti siya. Ya, ang ato shooting. Trabaho lang na. Makakita ka ng project. Akong gusto, maulian ka. Makalimtan mo si Christian. Kung mauna, okay rin mo, biya ko na hindi dapita. Bisag asa mo gusto ng tuan. Ubananti ka. Buutan kay Kalito. Apan sayang lang. Di ka angay para na ako. Masakitan ka lang. Lila, andam kong masakitan. Basta naalang ka. Dito, wag ka makasabot. Gusto na. Ikaw ang wak makasabot. Tungod kayo nagpabiling kas pagpaabot ni Christian. Nakanunay ng palayo ninyo. Kuyog na ko. Pagpalayo ka din eh. Kung gusto ka makalimot niya nila, mubiya ta din ng dapita. Aron makalimtan mo siya. Sige. Ikaw ang mahibaw. Basta, sigurado alang yun nga. Tumano ni mo ang imong gisaad ako. Andam tumutuman sa kasara. Salamat, Christian. Dili ba alalim ang masakitan? I love you, Christian. Hulungon sa nila akong project ka. Mapalayo ka ng dapita. Unya,
Bahala na mo. Nagkastorya na yung Mr. Ruiz ani. Apanak ko. Unsa na man niya ako ah? Sarah, pangita na laglaing direktor nimo. Anong muhunong man ka? Unyag mo balik si Ramil? Naghisgot kang Ramil? Di na mo balik si Ramil dere. Ha? Unsay buting pasabot? Di na mo balik dere sa Pilipinas si Ramil. Kung kamera ni Mr. Ruiz ang hibaw kung unsa niya tabo niya nga to. So, ay na lang pangutana. Kaya kung mangutana ka, di ka punti kasultian. Maskin mangutana pa ka ni Mr. Ruiz, di ka mo kanya tubagon. Mao ba? Pero ikaw, asam ka pa dong? Wa na kay labot. Basta, mapalayo ko ni Nabita. Goodbye, Sarah. Hoy, Lito! Hoy, wapag ka ng mastorya! Salbahis mo ni siya, uy! Hoy, gawas diha! Hoy, Lito! Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Lawag ako ni mama nga to sa Davao. May dito kay daghan tag kalingawan. Ikaw, magagad lang ko din. Christian, malipayon kay karon. Sige. Mangandam na ko sa mga dadono nato. Wala para pa to masulti si Dodoy bayan sa tong lakaw. Sige lang. Ako lang makiksulti niya. Sige. Yaan sa tiga din niya. Wow! Umagog nga pili mo tayo! Wala na. Pink, magod na. Nain kay ka, uy. Hinawayin kay ka. Di ka ngay. Anong wabod? Wapa kay kamay lang. Sa likod mga Nga. Gupahan na ka na ko. Di na lang ko magpagwapa pag samot. Inahang na magpagwapa kag mayo, day. Ang sikat to sa Christian ba? Natagan mo tayo ni mo, ang gwapa ang asawa ni Christian. Day, my love. Huwag makatukan sa mga pagwapa. Happy birthday! Hala, lipstick. Kung birthday ako ni mo, my loves. Inaot na makauyon ka. Ganahan kay ko, my love. Ikaw ha, mo gipakalitan. Gusto lang na ako na masurpresa ka. Thank you. Hello? Dito. Oh, Lila, unsa man? Andam na ka? Oh, sige. Umaari ako. Salamat nga at hukom ka nga muban ako. Okay.
Di na lang di ka disturbohon diha. Kaya basi napakadaghang ipanghipos niya. Masaya lang niya ko pag-ana. Okay. Sige, bye. Oh, nagtok mo lagi ka. Unsa man? Andam-anda na? Wala problema. Sorry kayo ha, na magsigilan ko agad niyo. Nahibaw na ka. Hindi na ako dapit. Ayun, nagunaw na Ako na yung bahala, anak. Salamat. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangatoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why? Kay, hindi na ako kay. Gusto nita ko mga ipasailan mo. Kagig ko na himo. Okay na na, Doy. Huwag tayo may kabalik ka na. Salamat taon doy ha. Nya, kamusta naman siya? Ang buta to. Okay naman tingali to siya. Oo ba? Gusto siya. Kinahanglang tagaan na namog katapusan ang among problema. Huwag misa. Pareha namang biktima. So good man dyan itong naligsan siya dahil no? Sige lang ha. Saon taman. Ito yung tingis panahon yung maligsan siya. Haro na magkalagyo niya. Anya. Ano sa may plano ni mo dahil? Panahon ang palayo ko dira. Di ni maong akong kalibutan. Di ko bagay dira. Asa man ka dahil? Mapalayo ko doon. Mubaya ko din eh. Magsugod ko sa pag-unang kinabuhi. Ha? Paklaro dahil eh. Basig. Lisod na akong magpakarinutan ng Lapita. Nasakitan ako. Gusto si Christian. Kalimtan ang tanan. Magpaabot sa umabot. Anya dahil, kumingawag ko ni mo. Saan naman lang. Katul-tul ka sa lugar nga kwantuan to. Ano sa ikbot ko sa butin mo dahil? Asa magid ka? Oh, naunsa mo ka diha? Ikaw man yung nagulgool diha. Unsa man? Andam na ka kay larga na ta. Wala siya bay. Unsa man ah? Wala si Lilipay. Libiya na siya dali sa syudad. Kung nga sultian mo ko ni mo ana? Tungod ka ikaw bay. Ikay nakaingon. Bay, Ibaw ka bay. Suod ta. Nag-uyon-uyon na ko ni mo. Kitungod ka nakakapirmis ka tarungan. Pero karon bay, sultian di ka. Nasayop ka. kung ganong nakaingon mo ka na nasayop ko. Ha? Tungod kay imong ipasagdan si Lila. Ngano? Wa ko niya pasagti? Sumabay. Gipasagdan ko niya.
Gipasakitan ko niya. Tungod kay mauli mong gituuhan, pero wala mo siya paminawa. O kung sa baway paminawon ako niya. Ha? Bay, gusto si Lila, imurang kagulingon imong ginahuna. Tungod kay gipasakitan ko niya. Bay, nasayop ka! Nasayop ka, bay. Kapila na kasulti nga paminaw. Paminaw ako. Paminawa si Lila, apan wa ka maminaw. Bay, ibuhat niyang tanan para nimo. Wa makasa si Lila, bay. Ha? Biktima siya. Biktima mong duha. Biktima? Paminaw bay. Nahitabo ni sa mong kinabuhi. Tungod sa iyang ambisyon. Mao nga mubiya siya. Tungod kay nagtuo siya nga di na ko makakita. Di lagi na mao. Kahit pag-uni mo, libiya si Lila, bay. Kag gusto niya mabuhi ka. Kagtong ramin ang nakaimon, bay. Kagtong ramin ang nagdaan niya. Tungod kay di siya mapagawa sa kwarta, aron mapirahan ka. Di siya mapagawa sa kwarta, kung di mo ba si Lila. Nakasabot ka. Binuang na! Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Mao na tinuod. O karon, bay, wa na Lila. Bay, nibiya siya nimo nga nagbaon og kahiubos. Wa nimo no na, ah? Sa kaduging panahon, bay, wa siya magminyok. Bay, daghan kay tentasyon diri. Pero ikaw ra gihapon gihimo niya inspirasyon. Naglaom siya, bay, na magkakita ra gihapon mo. Maunang taning panahon na. Pero gisiyangan nimo, bay. Ipasagdan nimo siya. Ah! Husto na! Naibaw ka? Ha? Nagpadaalang ka itong lilak. Bay, wa ko mapada. Mao na tinuod. Di si Lila ang angay ng basulon. Kadtong nakaligis nimo. Nakasabot ka. Di si Lila. Hilog! Bay, kung gusto kang magpabili na ito pagka-amigo, di na ko gusto makadungugan ng nga na lilak. Nakasabot ka. Ayaw na ko padungga sa yangan. Ayaw na lang tabay. Kahibaw ko. Hinahigog magyapong kang Lila. Pero imura ng gitago. Tungod kisa sayop ng baruganan. Nasayop ka. Wa, uy. Wa ko masayop. Kung ayaw ka bala ka, bay. Kaya di na ako mag-iskot ni Lila. Tungod kinupaulin ako sa ato. Bay, Bay, wa na yung rason ng pabilin to ko diri. Mupauli ko sa ato. Apason ako si Lila. Diha ka. Asan ka? Jasmine, pasensya kay ka. Pero, ginahanglan na dyan kong pauli sa amo. Pero, salamat lang kayo din. Salamat kayo ngayong gitabangan ako, amigo. Pero, tuguti lang ko, mapauli na ako sa amo. Nahiubos lang ko. Nasakitan na akong dughan. Doy, please. pasagdi siya. Kung gusto siya mo biya, ayaw pugni. Bitaw, wag tayo po ganay. Day, wag kayo labutan niya. Amo rin daw tuhana. Wag na akong makailanan niya. Day, ipalailan ako na niya kung magkita tag-usap. Sige, kung magkuha ko sa nina. Day, usbon ko, salamat kayo. Sige, pagtuman yun. Ambutin mo! Wag akong makailanan mo! Mag-story mo taong Dudoy. Hindi na mayong maghahip sanay mo. Pasagti na siya. Iyan ang desisyon. Lila? Lila?
Lila? Lila? Dito. Sorry kaayo manibiya ko managhiling. Dapat mautingan niya mga bata. Ano ay masakit. Nauna-una anak ko. Kung pagpalayo upan ninyo, makalimot ko ng Christian. Mas maayo tingani nga naging masarang ko. Ayaw na ko pangitaa. Tungod kay di na ako mabalik pa. Kalimti na lang ko. Nahibaw kung mahal ko. Sayang na. Kisirado na ang ako kasangkas. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dukan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dukan. Sa way kinutupan, kundili ikaw daw.